TRPS2. Sa kapaskuhanong mensahe gikan sa Nagpanga kaninyo sa kanunay Vicente Tico Jago. Karong umalabot ka Pasko, magdala unta kini og kahayag, kalipay ug paglaom sa matag maisanon. Sa taliwala sa mga pagsulay ug kasakit, kinaot nga makita nato ang tinuod nga kahulugan sa Pasko, ang huma, pagpasaylo ug pagtinabangay. Ang mensahe ni Vicente Tico Jago alang sa mga maisanon, hinaot nga puno sa kalinaw ug kalipay ang inyong kasing-kasing karong Pasko. Mahimong hapsay ug puno sa grasya ang tanan nimong buhaton ug ipangandoy sa kinabuhi. Kitang tanan unta makapadayag sa Kristohanong hugma ug katahum alang sa uban ug sa imong mga mahal sa kinabuhi. Malipayong Pasko ug mabungahong mag-ugtuig karatong tanan. Gikan sa Nagpanga kaninyo sa kanunay, Vicente Tico Jago.